Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon mga higala sa laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Munyika. Ako lang luwas, ako munyika ma. Ayaw panganti anak. Basta pagpantay lang yun ha. Ayaw yun pakita sa mga sindikato. Di lagi. Ngita na nako munyika ma. Ngita na ko. Babay na ma. Ngita na ko. Ako munyika. Ma'am. Tutok mo ka na ko. May plano ni mo. Kahilas baya ni mo. Tos lukong ko ng kalimutaw ni mo. Hindi. Anong ka? Ikaw na lang gitutukan ako. Murang ko gagawin sa ka. Nag-uol oy, nag-uol! Nag-uol. Tutok mo gagawin mo ng tanak. Dunggan ni Mateo nga mahilak ang bata. Pauto nga gidalit niya pao giyang cellphone na balaka ko. Iyay, nakadungog si Dumatiyo sa hilak sa munyika, ma'am. Nga, iyang lawaso ng munyika. Kay pao na bitaw ka nga pinangga kaayo ni Mateo ang bata. Iyay, kuwa rabi buot ako. Sa'y buot. Ako. Lagi ha? Paglaro. Ganyaw ba? Paglaro. Nga, may arma si Dumatiyo, ma'am. So, man niya pagluwas sa bata o si Inday Sara. Nga na bang ako may magpagutanon bugay? Rinong, ano kung ikaw kung pangutanon sa? Kisa ko kung pangutanon, no? Ako konsensya. Kita may naarin akaragi ko mangutanan mo. Suko mga ma'am, ha? Takuma ragon nang imo bakba bugay? Takuma ha? Tahion ko na ron. Papagi ko yawan ako ining hitabo. Sige sa kag paguryo-guryo diha. Sa mas guryo, mo na bago ni mong gimahal? Dinaba ako, ma'am, ha? Agay. Bugal bang ko, di mo guryo. Hilom ha? Hilom! Ikop. Ganahan ka? Usay ikop! Ifok ba? Ifok. Usay ipok! Kopi. Ipok po ko nini mo ron. Dos por dos ron, ha? Ipok kong patsyon, bugart! Kung hatagan noon, tigag para kalman mo, suko ang gaon sa, okay? Burong tagdi kalabtim ni noon, ma'am. Hilom ha, usay labtim! Usay labtim! Ano kang gilabtim ni? Ano ka? Magkutaw lang kong ikop ni mama, ha? Ipok na ipok. Magkutaw ko na mag-ipok, ha? Gusto ka pukpukon ka, ha? Pagkutaw na dito, aron ka mahilom! Nga ko, para malingaw ka. Di kayo magulguol ka diya. Imong wrinkles, oh. Wrinkles. ikay makapa-wrinkles na ko. Ikaw. Imong wrinkles lubot. Taon naman lang ni mo, be. Taon naman lang. Lubot na ay, ha? Kuhaan sa tigag Sa may kopi. gusto ni mo, ha? Kuhaan sa tigag kopi. Hara lang, lingkol na diya. Hawa na yun! Kalabayo na ni akong kumo ni mo. Inigutan ako sa kopi. Butangan ako gatas para lami, ha? Kadiyo ni. Dili, di ko gusto gatas. Pure coffee ra ko, black coffee. Raon Okay. sa kaman. Kisa may gikutawan ni wag na gatas. Ha? Nagsilos. Naanak kay gikutawan lain, ha? Nagsilos ka, mahal ko. Ay! Kadiyo tra mo, ma'am! Ay, maugtas ko aning bugart. Ay, sana pa nagita buhay ang taon, oy. Gusto si Anton. Mas may palagi nga naminaw na lang ko niya. Namuhatag na lang ko sa ilang ipanghayo aron way mahasol. Karon murag gilinog na hinuon ning akong dugad. Ay, maluwas kain taon sila si Sarah ug ang bata. Ay, Lord, tabangin taon si Mateo nga. Maluwas niya ang bata. Nga waon tay daotang mahitabo ni Mateo. Uy, wan naman ilat munika. Nganong ilat manika. Wakas siya bunali sa mga kidnappers. Bantay jud ng mga kidnappers, oh. Bantay lang jud na sila nako. Ingon mama, bantay lang jud ko. Bantay jud ko.
parehas ko Cardo Dalisay. Bantay lang jud ko. Kay ako na sila butlon liog. Na lulubagon jud. Patay. Asa man jud to hilak man ka oy. Ngitaon jud nako hilak ha ang munika. Tuwa jud tupad niya Sarah. Ngita jud ko nila oy. Ako sila luwason. Ako gud Carlo Dalisay. Iro jud ko ako munika hasta Sarah. Doon lang ko sa nimutangan ni Mateo. Mo niya kung nakita sa tracker. Doon lang lagi ko. Yun na ba? May mga pulis kang mapangayuan o tabang sa detective. Uy, may bitaw ka. Muhuno na ako kaniyot. Aron tubagon ang nanawag na ako. Oh. Tanong na ko akong cellphone eh. Pinsang kanin. Uy, si mama mo inanawag. Hain naman ka. Doon lang ko sa nimutangan ni Mateo, ma. Kauban sa detective ang mga pulis nga mo ay mo rescue nila ni Sarah, Mateo ug sa bata. Nya, hain mo sila karon. Wa ko mahibaw. Nakadawat na kong tawagi ka ni atong Emi. Dili na 5 milyones ka pesos ang gipangayo. Usa? Pila man eh? 10 milyones na kuno. Kay gipahuwat kuno nato sila. Pika. Salbahis kitong babayana da. Huwag yung makatupong sa kasalbahis. O saman, doon na kay daang armas. Wa lagi, ma. Ayaw pamugos pagsud sa ilang nahimutangan ha. Basta kauban sa detective ang mga pulis. Huwata na lang yun sila. Unya, si Mateo. Ako sabgi pa si Danaan si Mateo nga magbantay lang yun. Dili tingali nila pasakitan sila si Sarah ug ang bata. Kay kwarta mo ay ilang gikinahanglan. Kano sa man kuno nila kuwaon ng kwarta? Manawag ra ko og balik katong animal nga Emi. Di na sila makatawag, ma. Unsa? Nga naman. Siguroong ko pagluwas ang akong anak. Ingom na si Sarah ug si Mateo. Basta, pagbantay lang yun. Ma'am. Unsa? Kuan. Ano mo ka? Yawan mo lang tanin mo eh. Ngano nangalit masab ka? Galit ko to. Ano ko mangalit? Ingay ka, ma'am. Yan na kung kikunin mo. Nilad mong pagani kay kagtingog ya. Mura mo ko gagawa maglihok. Nadlo ko. Tingalig. Atakihon ka. Sus. Sayang nga biya. Umiduol ko din mo. Ay. Pagmahay ko, Kyud. Ano naman? Nga wa na ko tumana ang hangyo ni Anton. Oh. Hala. Ano na? Anong saga? Hay, kinuo ko. Ikaw ba? Ano Kuyawan masabdan nimo oy. Alam ko ka. Mga sigam ko mo mga matangan ka. So kita ka nagdilingon na to. Ha? Hilabya. Dilingon ato. Ang kwarta. Ang ransom money. Oh, ano na? Dali, bugad. Ubani ko sa bangko. Dali. Doon na pa kay bangko, ma'am. Ako buti pa sabot ba? Doon na ba'y abliron? Bahala na. Pagdali, kinahanglan nga maka-withdraw kog 10 million pesos. Jesus. Kadako ng kurtaha, ma'am. Mauna ilang gipangayo. Tugbang sa kaluwasan nila ni Sarah ug sa ako nga po. 10 million pesos. Grabe. Nga, ma'am. Tinudan na nga inigdawad nila sa kwarta. Di nila pasakitan ng bata. Huwag si Inday Sara. Huwag ilang iuli nga buhi. Ay, kung sultihi ada bugad, ha? Dali na! Sige, mag-ilis na ko. Imo rabi akong gipa-brief. Ay, ilom diha, oy! Bro na lang ko. Ha? Pagdali! Lagi. Wan naman tingog Sarah oy. Sarah, wan na lagi katingog. Abli na bintana. Wana jud tingog Sarah oy. Asa ka to sila. Sarah, uy, asa mo? Sarah. Mateo, ayaw pagsigig sampit. May nagpaingon din niyo, tingalibadungkan ka. Ayaw pagsapa. Lama taon, tingog na jud Sarah.
Bala na uy. Ngita jud ko. Agyanan. Aron kita ko nila Sara o akong munyika. Doon lang nagigay ko sa limutangan ni Mateo. Kinahang na maglakaw na lang ko paingon dito. Aron di sila makanungog og under sa sakyanan. Pero, asam ka na kung iparking ang auto. Nga di nila makita. Kini, baga mga dahon din eh. Kini, mayo ni din eh. Baga kay mga dahon ining mga tanom. Dili nila day makita ang akong auto. Ugawas ko. Oh. Uy. Kalasangan mo din nimutangan sa ilang hideout. Kinalang dili ko maghimog kasama din eh. Hain ka may mutang si Mateo. Nga naman kang niaman si Mateo. Asa maghalang agyanan din eh. Nga dili makita si Mateo. Kiniramag yung bintana ang ako nakita. Uy, pultahan. Sa unahan ka. Nahadlok man ko eh. Tingali kilang makita si Mateo. Unsa ka ito ay kasukol ni Mateo kung ilan ni makita. Murarapag napunan sila kay may kuyog pa itong lalaki nga kauban si Emmy. Unsa imong gipangita? Sugo sa lawas. Nangita kong CR. CR? Sugo sa lawas. Agwantahan na oy. Unsa? Dili mahimo mo gawas ka dinhi. Kay tingali dunay makakita nimo. Kon kaihion ka, sige, pangihi lang di sa sawg. Dili mahimong manaog lang ko bisag diha lang sa silong. Dili. Mihilak na sa imong anak. Pahilo man na. Lolo, ilak na sa bakmunika. Maldita juning monster da. Adlok nanon ako munika. Bala na. Bangi kaon ako hagdanan. Sakitan ko, sige ilak ako munika. Ako siya kuguaon. Uy! Unsa to? Ikaw! Dinig sa ato higod! Kitaan ko! Kitaan jud ko! Dagan ko! Dagan! Ala! Patay na ko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!